Bisan sa dusi ka mga apostoles, nagyoy usa ka buok Judas or bot pasabot nagyoy usa ka buok daot. Sa dusi nga gipundar ni Ginoong Kristo, naagyoy usa ka buok na diin wala mosubay sa iyang gitudlo or sa iyahang gipatuman. So sa panahon ni Dr. Jose Rizal, naay mga daghang mga pari nga miabot sa Pilipinas nga wala magsubay sa tudlo moral sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unya sa kini nga panahon, ang punto ni Dr. Jose Rizal ang paghatag o pag-atake ni adtong mga namunuan sa gobyerno nga diin nangabuso sa ilahang gitawag og katungdanan nga gihimong slave ang mga Filipino. Unya kadto nga panahon, ang sagad nga nagunit sa katungdanan sa panggobyerno mao ang mga Dominikano o mga Franciscano. Pero wa nagpasabot nga sila pud tanan puro na pud mga daotan kay gani naay mga pare nga gitagaan ni Rizal og respeto ug pagtahod tungod kay nakita ni Dr. Rizal na kining mao mga paria ni subay sa pagtulunan sa pagtuo og moral nga gitudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ug sa laing bahin naa pa mga congregation nga gitagaan pud og pagtahod ni Rizal sama sa gitawag og Jesuit congregation nga suod kayo niya nga mga higala nga gitawag og mga pari. Apan bisan pa niini, bisag daghang mga badlungon nga mga pari, bisan pa og sa iyang pagpangatake na damay ang pagtuong Katolika, pag-abot sa kinatumyan iya lang pud kining giretract or iya ra pud kining gibawi. Lagi ni saad siya ug misulti siya nga sa iyang kamatayon magpabilin siyang maghupot sa pagtuong Katolika ug magpabilin nga diin nagtuo sa pagtuo nga gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa ug mapaningkamutan nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika sa kasaysayan ug sa Biblia.